Happy na bakasyon. Excited na mo, no? O congratulations dahil sa ato ang mga graduating students o mga honor students sa umaabot nga commencement exercises. Palakpakan nato na nato ang mga tuwa din nga sa inyong tulungan. Mga igsoon, kung excited na mo sa graduation, sa bakasyon, hinaupunta nga pagtiyon sa kita o excitement sa umaabot nga pagsaulog nato paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Kaya kani siya mga igsoon, mao ni siya ang matawag nato nga pinakauyukan sa atong pagtuo. Nga ang atong Ginoong Kristo namatay o unya na banhaw. Mao kay isip ato ang pagpangandam atong sa ulog ng mga panahon na ang panahon sa Quaresma. Unsa ka rin Quaresma? Asa ni siya gikan kaning pulong Quaresma? Gikan rin siya sa pulong 40. O pila ng 40? 40. 40 days kapin nga kita nang andam. O nangan kita diha sa ato ang paningkamot nga dublihon ang atong pag-ampo, pagkuasa, o paghatag o limos. Mga igsoon, sa atong Ebanghelyo karon, gipadayag sa Ebanghelyo ni San Juan kung unsa ang rason nga ang atong Ginoong Kristo gitangan sa kamatayon. Ngano ka nga gilansang siya sa cross? Hoy, unsa man ang gipasangil kaniya, tungod ba kay nakapatay siyang tao? Tungod ba kay nag-adik-adik siya? Tungod ba kay nangukpiyak siya panahon sa exam? Unsa ang rason nga gihimo nga mao'y basihan aron siya pahantang sa kamatayon? Unsa may giingon sa atong Ebanghelyo karon? Ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nagtinguha sa pagpatay kaniya tungod kay una, gilapas daw niya ang balaod sa adlaw ipapahulay. Una niya gitumban ang mga balansayo sa adlaw ipapahulay kay naman nag-ayo siya panahon sa adlaw ipapahulay. Kung sige sa inyo kung Domingo, ang Ebanghelyo nag-iskot mahitungod sa pag-ayo ni Jesus kay atong buta